Bila ang puno ah. Ko lang. Hmm? Ay, liblagin niya ay magbaw mga tao na doon. Mauot sa mga tao doon. Ay, ang nagpalo sa imo yan. Hindi mo kubay. Inuwam na sa imo. Wala ka. Oo, eh. Oh. Guntahan na sa doon. Kita pa naman ito ng parta. Ha? Amo rin pa lang yung kisimuha na. Hilang ka. Hmm? Hindi pa ikong natay bahay pa niya. Paita din. Hilang man. Patay, korta mo sa... Manlok na tamo. Kaon ko. Ano kayo bayad ko sa utang tok inday no. Tapos naglapon. Ano ba na? Oh, lakaw sa tay, ako lay kuti day. Ah. Hmm? Kulit o bugas. Okay. Masud lay tay. Dua? Enggak na. Makapamit pa kay mo nga tanan, amo tigong pa sa imo. Masara na tay bay. Nyot. Bangon na diha. Aron kuan, Capek na dog basket gapon eh. Samtang ka. malungag diri dong kay ako magpatins man ni dong. Isa kanimo mulakaw pa ni ron tuod. Ikay lungag diri dong. Sige ko na. Kana nang tay sudan. Nana minang kwarta gusto mo gina, tano? Buhat ang may May papel na para nay mulupad. mabago ang kwarta kuya nay ko. Mauwaw na ko pangahuan na sa. Mauwaw ka anak ko na hindi na ang ko. Mama gani. Kumugot trabaho ba? Okay ra. Okay ra mo nga sa trabaho. Okay trabaho. Ay, maoy pagka oy kay. Okay. Ay, trabaho ni mo pwede ko man. Ay. Ano na ba project ka? Huwag ko ka. Ato na do ada. Atong tulong tatay. Sa una kay harap project karon apil na ta tanan day. Apil na ta tay. Ito pa do ay. Kana gi magbagyo do katong ko ya ginako. Ay. Om ka. Pag nag-project na ba ta kay kwarta ron? Ruwa kay bay. Kuya iha. Mao gi ganay mo mami go do mo iko ko eh. Oo ba? Baro kita. Hmm. Galing gi balik gi pasto ano no ni man libak to wa man pud. O may nang libak. Eh, uy. Di ba ka ka nagmanok pero ngayon na. Karon mo Ano sa lublak no? karon tiga wa. Yan, subot ka man dito. Ano ka mga lublak? Mawal di ka na itong bahay ba? Mao, dai kitigo na bita niya, wala kita kay mo bay. Kira na Eh, sa ka ba, basta magamit ko ni sina doon. Lubon lang ni igtaatop. no, pibo. Yo, what's up? May adlaw yung tanan mga katambay karon October 1 na to no. Unang adlaw sa October. October na to? Ano? Oh, sakto October 1 na to no. So, another day, another life, another blessing sa datong tanan no. So, karon kay ang ikaapat nga adlaw sa pagtrabaho ni mama sa kuan. Yang project nya gipuko ko mama ganay sayo no. Abi na ko kuan to, naunsa to, lino ko to. Goyog ko kung doyan. Sa balay ito, nga kan. Lino Lino gid. Okay. Kaya nang mamukap ta. Ra. Gagnaw. Okay ra na kay. Katong kwarta, mga tinigom to nako sa kuan gid. Mga niagi pa na mga racket ug sa kato pa tong dito po trabaho sa RD. Dugi na kita kwartahan. Nagasto na dyan siya no. So, at least napuslan siya sa kuan. Nindot nga paggamit. Ninindot na dyan ng di ako manjud kay magtigom jud kwarta kay ningkasog na yung mga gastuhanan. Oh, ako ano basta. Na tayo mga kuot dayon. So more to siya no. Putos may og kuan. Pintos. So kung kita niyo akong tatay no, palit ko sa inyo pintos kay wala may kwarta. Oh, kita niya nang diyan kada ko pinto, balik kay wala ni kwarta. Balik na tatay, nagpalit man sa tatay og bus. Balik na tatay, pakita ko sa inyo no. Palit ko din kay wala na kita may sudan diri ay. Natuwa na may siminto na may. So, siya kung tinigom na gasto na gid.
Pero okay ra ta. Okay ra ta mano? Okay na, ilisan na. Ito okay ra ta. Loya. Okay. Loya sa pobre mga guys. Panaasa. Ha? Loya mga pobre. Duoy ba? Karon buwan lang mong palito, ganyan ko isda. Ay isda gyapon. Gabi bilong-bilong murag pito-pito. Isda gyapon. Gagmay kayo. Isda gyapon ang buwag yun. Mahal na lagi sa bilong-bilong sa gagmay Mama kayo. guys, mga ga. Hilag na siya, basta makikita tayo kaya na, hilag na siya, katawa-tawa na. Kaya na siya, may ikog nga. Naan to nagpuyo siya, ano? Saan ka mo? Ano yung tatay ko? Mauwa ko na sila mamaylos ko ah. Uy, kung nauwa nga, hindi ko kaon rin ako trabaho. Amo sa nito kasog putos diri guys. Nya. Basta. Update mo sa Metaboro no. Sa kay keep watching mo dia. Now guys. Nalayas tayo, manis tayo mga katambay. Kitaan ninyo. Kitaan pa na pintos. Pati yung pintos. Iwan na dyan Kaya- bukota. Marami bugas. Marami sudan. Apa may sudan sobra ni gabi eh. Marami may para palit patis. Oh, makita na ninyo, palitin na ninyo. Tama tayo. Tama. Dili. Di apilon, musuko. Bukti pa ko. Apil ako ba? Wala ano Ah, matatawa tatay. eh. Muna sa tatay mga katambay. Oh. Huwag ko gana ron. Eh. Sus, nangawa na mga bata dito. Alas agad to. Alas agdawa eh. Tabang na sa dire. No. Training mo nito no? Pakusgan ba? Alas sa vlog ba? Di. Lah kedua. Atau kalau tanaan re. Dua gede slag dumbul nyo. Ah, ako. Lah. Main na kayo udara mo. Ah. Oke ra nay. Oke ra nay. Training mo mo. Kusgan ni. Pada ko sa bukton ba? Gamay kag bukton oh, di ka pwede magkuan pa eh. Mana ni gua pilih-pilih. Kusgan na kay ano? Kusgan na kay nagliap no? Mura lang gaan lang kay bulay, halo blagod. Gaan lagi no. Lublag na sa. Minot ta ko. Ini Minot kita patuo ko nimo. Ay, tabang sa tadre lagi, no? Tabang sa kita. Anya na lang. Apa may kuan hapon, Patuo no? ko. Kerdiot lang. Kini lang lima. Pali apa lagu kedua? Kina ko. Holding. Kerdiot lang. Paulitan to. Kalau suta paulitan. Kani. Kusgan lagi kamu lihat apa nih dong? Kau tuh harap dapat Paul ting? Betul. Oh, on to lapio to. Paul no. Ih. Kemain lah oh. Ngetu tayo kemana? Ih. Pasok. Ih. Very good. Maom na yung pala dahil. Gusto na mga kanya. Gusto si size na no? So, ha? Bahor ka? Sudan na pa sudan? So, minod to sa mino. Kaon sa mi. Ha? Usan lang kabuk tong ata. Kuha lang ulo. Ya. Ngawan mi dire. Ya, ko man relax mi gamay nya. Yang taod-taod update ang tamo sa among mabuhat no. Kay banatan ko rin nagtrabaho ron. So, ngawan sabi niya, kamusta diha pinudto mo? Salaon na na. Tambong nagwalik. Kani may problema. Ang init may problema. Ikaw man na ting, ikaw ting, pwede na madog basket ting? Pwede na. Pwede na. Yayo. Kap-kap. Ding, ang bato ding. Bato. Kuha ang bato ding, ang bato Ang ding. bato ba rin ba? Tagan kay ding ko. Tawo dia. Lah. Kuha gisi ko ano? Eh, mata na palar kadet. Bukalar to guys. Hmm. Nga. Sa Palahon ko na. ato sa paggon mga gaha kay mo sa nito sundre. Ding, ang bato ding. Kuha ding. Lah. Kanay bata oh.
Guys, nita guys. Sakit guys. Nito eh. No? Guys, sakit. Oh, initing. Initing, mulang, init mulang. Init di sebutan. Sabi. Belum labad mo eh. Ding ang bato. Ga. Ding ang bato. Barnot. Barnat. Barnat ang magiging mata. Okay. Ha. Murag lechon na yun. Hey. Grabe nito. Tirik na tirik ang araw. Nindot na tayo trabaho. Landong na unta. Problema kay hapon po. Wala bagi tubig. Ay nako. Butir district. Guwapo tag napay agas pero meron. Napay usa ka wan. Galon. Dai. Ako snack dai. Wala po. Snack. Ano ko? Pila ka bok dai? Duhon ko po. Peting bal dai. Tingnan na lang mo. Usahan dai, kape balik-balik. Snack nila ba? Hala, uy nabantaw. Uy Snack ba? nabantaw. Uy, Puwa. daya dili. Puwa kayo. Ha? Balik ka rin ning Daan eh. Pama Sprite. Pamuntin siya dai. kuan man na ya. Daan eh. Pag mo sa nato. Daan eh. Paabot kanila kay ikaw na pamikso na niyo. Ay pusan eh. Iyaw na. Ito na yung palandungan. Kaya simuan ba? Mix ba mix? Basta ka di lagi mawa ang baho sa kuha lagi bisin. Wala po. Ha? Sige sila di mawa baho eh. Basta isus pitsil. Ay. Okay, Kwan. Ano? Mo ni ha. Ato lang mayon ha. Ya, saglan ba gamay ron di gidang hang ba. Muna saktong timplada agad. Naya. Oh. Kag mayra pawaras ka Kami na. mix ni guys ha. Shout out lang guys. Mi So, ano siya no? Hapon naman. Undang naman ya. Basta Sabado. Mo gini kuan. Imnon sa mga Pre. workers ba? Workers. Ay off naman. Off duty naman. So, Pawasabong sa pawa, simento guys. oh. Oh, imo sa. kay likado man kayo og ang mga abog sa simento, di na siya mahilis. May mo na siyang sakit sa baga. Imna ni mo siya kuan kani pang finishing ba? Di ba ring? Wala po. Kaya namtoy kuan ta no? Konsehal Dres Bugon no nga kanang nay negosyo na ni ba? Na si Kwan, si Konsehal Noel Sino. Na ano? Na siya mga kulapod dito. Na pasyutan na Konsehal. Basin din no? Basin din Konsehal og mukuan mo yang kulapo lami ra kulapo Konsehal. Lami kaya eh. Kay tanawar gini kikos mga tao. Mo ni pulis sa singot Konsehal. Konsehal Noel Sino mo na niya. Konsehal Noel Sino no? Di man ingon ko ano mo ah, pabati-bati. Pamasin ra na mo ah. Pamasin no. Pero da pabati-bati nga basin dai. Anya Ma- ako sa na. Ako na sa ni mga kaga. No, basin mas sponsoran may konsehal Noel Sino no. So, sa mga makakita na ni i-share ninyo kay basin maabot ni ka konsehal. Masig sponsoran mo dire sa karton lang. Okay na kana. Okay na kana sa karton no. Okay ra na. Kumbati na kana. Sa karton niya, Muntinjo pod. Bisag kulapo lang. Balag kulapo lang. Di kita mo kita lepas sa gol. Importante nga ang kulapo gid. Ini kulapo. Ano importante sa Dugay na kana mo mahurot. Oo, oy. Mga doks man na konsumo na no. Lawan ta kuno gamay eh. Ang sa pagkuhan gid. Ilawi naman. May bangguan. May bang pagkatimpla. Tikimi sa. Sampak gid. Sampagid. Bisag hanggo di lang gugupo lang na kay. Promotion man ni kang konsehal ng Sino. Imo sa niya. Mata na. Pawa si mo. Ako kusa lang kasi ako na. Ano siya konsehal? Matik mainta malungog nimo ang mga kuan. Hangyo ba? Di ba nay? Oh. Mo na Konsehal akong gihangyo pod. Mo. Mao ni kana. Among hangyo ni. Among hangyo ni nimo sa inyo. Kusa karton lang. Kumbati. Tumati og biga amin nimo kuan. Sobra. Sobra mas Mayo. mayo. Ayo. Gibalhin yun sa dakong sudlan ano. Basta no? Maka-timing ito ba? Huwag yan eh. Basta maka-timing kag video viral. Aragid ka mo kuhan. Kaya tuna mo sa Tuwa lang. Sige lang itag pamasin. Sige tag buhat video. Sige lang mo tag pamasin. Nga, mainta ba? Kaya musildo na tapuhon. Mo na nindot na. Ara na ta makakuhan.
Bawi-bawi ito nga hago ba, no? Ninyo mong tinjo. Oh. Kaya uho gigikan ng basket. Inom na nyo. Tinjom na sa pool. Ha? Daogan. Ina na. Lugo nga na. Pas-pas kayo? Ako na sad. Ako na sad ba? Kay upat naman tago. Kasya tanay ko ha? Ha? Nasa nina. Adto tayo oh. Di lang ko palabi. Sana tayo na duwa dito. Kaya sakit atong tiyan na ni. Oh. Brad. Adto tayo ba? Saktar gid. Ang hanga tamis-tamis ba? Lami gid siya. Lami ging kulaping gid. Di na ni kulaping, lahi naman eh. Mountain Dew na may sagol. Mountain Dew kulaping. Oh siya. Mainta, maabot atong sponsor pohon. Noy. Oh. Balhin og pisto. Ngitag lang yung lugar na namig basket diri sa mga bata. Lah, narao. Marino? Lah! Yabi jump shot Marino. Marino ang G-boy. Lah! Oh, sama na saya dengan kasawag bola say. Strong mo boy. Ding ang bato. Di ba tubag? Di ba tubag eh? Ding ang bato. Ano ba? Ding ang bato. Ano tubag sa tubag ni mo deh? Nah. Halo. Halo ba? Ano ba? Ding ang bato. Ding ang bato. Kawan. Parang tubag ba? Nagigibogare. Ikaw nagibuhat atong tubag di kibaw na. Ding ang bato. Barnat eh. Ding ang bato. Barnat si. Oh, ano kanon? Ay, sambok nyo. Barnat. Ding ang bato. Wa dere. Ito ba? Ding ang bato. Wa dere. Ay. Nya paminaw ni mo do. May ka itong lakaw do. Ha? May magkakamlakaw. Di ba? May mga itong lakaw ito pa doon ba? Aw ba naman streeter kung daan. Di ba? Kaya itong atuan ba? Okay. Okay ra? Bahala ko ate Paris. Kasama dolo ta. Ingon sila nga, og wa kuno kay uyab. Og single kuno ka adto kuno ka. Basin adto kuno yung forever. Singko pa dito dito. Yay. Sa deka. Forever lababo kuno. Ito, movie marathon og sa nato lababo man no. Oh, lababo. Ay. Tisip yata sakit yung tiil. Pero adto kita. Ya parihata sa kitil. Ingon sila makauyab kuno ta mga tuta kuno. Buhay siguro. Siya siguro. Wagi siguro ni. Kaya. Buhay siguro ba? No. Asok buhok. Bungoton pa gyud. Kailan na unya. Pero di man na silida. Mo na tong purpose to. Tan ara silida dito. May silida dito. Tana, Movie silida. marathon dito. Sa Tinisan. Adto tan ara dito no. Kung namin makatapad, Basin. Pwede. pwede ka. Madara. Wala. Basta madara hindi lang game ka ng kuan ba? Lah, million ka. Dahil madara sa. Importante nga. Di ba madara ka ng kuan? Kasi tawag na ng batasan ba? Lah. Oh. Ade, importante no dito. Tan atag silida mo na. Ulit ay human. Nga untay kuman. Kana. Very good. Nakakita may kauban guys oh. Aray, si Pete og si Danica. Hi. Ipakita ang brace, ipakita ang brace. Ikuran lagi ni mga ipon ay. Malo na kayo. Thank you, Steve. Ay! Mana apa ni mga uyab guys? Upo kayo uyab no? Fake news din ako kayo uyab. Oh. Ay, Oh. Ano uyab? Preso ta? Tanaw mo ta dito, depresa kayo uyab. Loya. Mga igagaw din na mo guys oh. Mga gwapa na mga igagaw guys. Peta babet. Atay. Pulos mo ni. Pati na ning makatapos ang paborito ko. Ha? Mababris. Alam pre gamit. Buang. Suruya dito, pangita dito ka nang nay pinakadaghan nga snack. Ano mo tapad? Napaduol. Oh, pangita dito na daghan snack. Balik ako diri ka ito tapad. Asa man? Hain man. Dito dapit. Sunda ko. Nay makaon daghan. Kumbati ta. Nay bangko niya. Nga magkano ba?
Gerak. Gerak. Ding. Kabaw ka mong ngari. Ang kaon. Oh. Apay. Very good. Mani ganahan ako. Maganda ko ngari gid. Mani guys, ayo, mani guys. Balik ha. Takot ba? Apil na. Tara kayo dulu, sabelo. Sabelo, che. Eh, babidyo. Ayo, tanong lang, fokus dia. Apa? Ano? Jan. Yep. Ayo, sabil na. Sabil. Yan, piyong kayong mata dyan. Piyong kayong mata, makasaka ka. Hindi, ginagawa naman. Hoy. Ginagawa na yung mga bata. Hoy. Kana, very good ka sabil. Na, ay kita na sabil. Paminaw lang, ay tanaw. Uy, nung samlaw. Lai. Very good, Gipong. Nice one. Lai, ako mani, wala ko kakaon sa kong mani ay. Ako sa kong mani ha. Hey! Let's go! Oy, kitabunan! Oy! Woo! Ay, tabunan ay. Okay na day! Wala. Si Aaron diraron. Bulabog mo na yung mga taga-dakit eh. Mo din yung director nila guys oh, sa ano nila sila eh. Binisaya film ko na, taga Cebu na sila. Mamuhatan ni sila og original nga Cebuano films nga silida. Ako lang i-translate kay murag di kayo mabati ang kuan kanay nga speaker. Daot mo na, di mabati ang microphone. Oh, minor ta dire. Nawan na, naamang na, na-mute na. So, i-support lang na i-support niyo sila no, i-visit ilang page Binisaya. Mamuro na. Basta kay mana sila eh. Aralim din sila yo kay mga bata na nagdaghanan no. Aralim sila yo mga guwang-guwang. Ga. Palayo lang mga guwang-guwang. Bata pabor sa mga bata dito. Mo din ilang mga klase sa film, mga katambay oh. Mo din mga ilang output, no? Hindi siya entertaining. Nice oh. Ayos kayo. Effort ki mo. Lagi. Tanaw sa midiri ha, og focus para makaganahan mo makatanaw na i-visit lang sila. Binisaya film. Eh. Nindot mo? Nindot manggod? Nakita sa video ka, sing-singpon. Nice mga idol. Solid kayo, solid. Akong bahin, Joy. Joy, akong bahin ba, hoy. Lagi ko namutag doon ay. Medyo di ko namutag doon ay. Usara di ay ni. Mura ba akong gyari? Very good. Nalagi popcorn ay. Gamake. Ang di maurot ba ay laban na kaya kung isuwaron may hapon. Coach, ay laban sobra kaya isuwa pa ni hapon. Lloyd, nabay sobra to Lloyd. Wala na. Only juice Lloyd. Soft drinks. Ma'am Kayla. Ma'am Kayla. Kalay, di maminaw ay. Ma'am Kayla. Walay juice, Ma'am Kayla. Walay juice, Ma'am Kayla. Diri ko bilib ni Inday Wila. Tara, ano ba? Tira ko na niyo. Kanina taday. Kada kan dire dayo. Oh, lagi pati kana. Ay na. Ingon pa makauyab kita diri. Di man kita makauyab ay. Ay na. Ora maglain. Ako na siya kaya. Ha? Okay ra nay.
Nakauyab ka? Oh, di naskam di ka di. Man, ngan makauyab mo lagi. Agad naman ako na mag-inusara. Ano? Kami man ay way. Ay na. Nanglood na. Basta ako na. Ala. Dapat yun ko. Ha? Alay, makasarili na. Ay, ra, ninyo, ay, ragin, wagin. Oo, koy. Matay. Kanin sila horor-horor. Lagi di ka to gani. Dai number 1 di makatugay. Gaga. Matay ang nervyos ani. Saka kay nervyos ani. Bisig bitaw. Basta ka buong timing mo brown out po no. Sa lida sa Mugawa sa mo ba timing mo brown out. Di ba di madlo ka na oy? Nawara. Ano walang? Derang laay. Hay! Nawa. Nawa. Hadlok di kay brown out man. Sige, sugadol. So that's all for this vlog mga katambay no. Naot ko nga nalingaw mo. Naot ko nga mababili mo sa pagsuporta no. Hangtod sa sunod higayon. Kita-kita tanyag balik. Ganoy TV, anoy out. See you.